Mga igala, kumusta og maayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati nining programa sa kanginan Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kanginan nga gituyo pagmugna aron kita matagan og insakto og kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa graong pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita. Amo nga silimbahon og dalaygon nga Dios anak sa trono sa kitasaan sa mga kalangitan, nining takna sa kagabion aniya usab kami diha nagaduol kanimo, nagahangyo nga ikaw nining higayuna magagiya sa matag usa kanamo, samtang nga magapatalingog kami sa imong mga bilonpulong pinaagi nining nga programa o Dios. Kami magahangyo diha kanimo nga ikaw magapanalangin sa matag usa sa imong balaang Espiritu Santo, nga magasanto sa matag usa, magagiya sa pagsabot sa matag pulong nga mapatalinghogan dinhiya sa kanginan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan. Sayo di ka o Dios nga matag usa kanamo walay ang mahimo kung wala ang imong tabang. Busa nining higayuna kami naghangyo diha kanimo nga kami magapakaluoy, maghangyo kanimo nga ikaw maghatag sa imong kaluoy nga matag usa kanamo imong matabangan, labi na ang matag usa kanamo karon sa mga nagapaminaw nini nga programa. Anay nagkalain-lain nga problema sa kinambuhi nga ginhambin. Ikaw amo nga ginhangyo o Dios nga ikaw magapanalangin ngadto kanila, magahatag kag kasulbaran sa matag problema nga ilaha nga naaguman. Maingon man usab mga tawo karon nga nay tagsa-tagsa ka mga balatian, mga tawo nga nas tagsa-tagsa nila ka mga puloy-anan nga naghambin og nagkalain-lain nga mga balatian. Maingon man ang mga tawo nga nas balay tambalanan. Kami maghangyo diha kanimo o Dios nga ikaw magaayo, magahikap sa tanan nilang mga balatian aron ang matag usa makahimo sa pagpamalandong nga ikaw takos nga angayan og daygon og simbahon. Magapanalangin ka kanamong tanan nining mga orasa o Dios nga samtang kami magapatalingog sa imong mga bilonpulong, tuguti unta nga imong pulong dili mahimong kawang sa matag usa namo ka mga kinabuhi. Mugiya kini sa matag usa nga samtang abli pa ang kaluwasan, kami moduol ug moalagad diha kanimo mga batinudanon. Salamat o Dios nga ikaw magatubag, maghatag sa mga pagampo kauban sa kapasayloan sa mga kasalanan. Amo kining ginapangayo tungod lamang kang Kristo Jesus nga manluluwas. Amen. Well, mga kaigsunan ug mga kaiglan, welcome niya itong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa bisan nasa man kamo karon nga dapit nga nagsunod ug nagsubaybay nining atong programa, welcome kamong tanan mga kaigsunan ug mga kaiglan. Anaaman kamo nagapatalingog sa ato karon nga radio program, mayon man sa ato nga live broadcast mga kaigsunan ug mga kaiglan, sa kinasing-kasing padayon kamo namo nga pagapasalamatan tungod sa inyong walay bugto o walay hunong nga pagsunod o pagsubaybay niini nga ato nga programa. Alam sa ato nga mga radio listeners, mayngon man sa ato nga Facebook viewers sa live nato matag gabi, kami magangyo ninyo mga igsoon nga kung asa man kamo dapit karon nagsunod og nagsubaybay sa ato nga programa, padangat pud mo og mensahe labi na dinhiya sa ato nga live broadcast aron nga masayod pud ta kung asa ning dapita naabot ang ato nga programa matag gabi mga kaigsunan og nga kaygalaan. So alang sa tanan nga nagsunod og nagsubaybay nining atong programa karon, welcome kamong tanan mga kaigsunan og mga kaiglan. Well, ang panahon na akong ihatag kang Brother John. Okay, dagang salamat Brother Isaw. Mga higala, welcome din sa atong programa. Nalaytag pipila ka mga minuto tungod sa mga circumstansya o mga kakulian, but we are happy and praise the Lord nga sa gihapon nakaabota sa mga oras sa ato nga programa. Bosa sa gikaingon ni Brother Isaw, welcome. Well, sama sa atong naandan sa di pa ta moadto sa pinakamin portion sa atong programa, ato sa aning ibana ni og pipila ka mga text message din sa atong cellphone. Sir, maayong udto kagabi naminaw mi sa inyuhang pagpasabot sa inyuhang program, og matud pa ni Uncle Boy nga og ang tao kuno dili lang mosupak, natural makasabot og madala gyud sa inyuhang mga pamahayag diha sa Biblia kay klaro man
pero og musupak aw sa gihapon padayon ang tao sa iyahang gusto. Salamat sa pagbasa. Okay, di bali na. Kay ang tao musupak yun. Bisag anghel o manlulunda pa ang musultis iya o musupak siya, supak yun na. Pero ang gisultis Ginoo iwaling maing balita, kami diri igor gid may nagwali. Kung kamo dihang mga naminaw, musupak mo, awa mi mahimo kay that is your own decision. Ang importante nga napadungog o na pabati sa inyo ang mga mensahe sa kamatuoran. Sa adlaw unya sa katapusan, kitang tanan mga tubang ramanta sa hukmanan diha sa Ginoo. Okay, Brad John, tinuod gayud ni, ha? Adlaw gayud akong liog gipaak sa mga tawo. Dili nato makita mga tawo nga gamhanan, Brad. Maurag gyud ni akong giantos nining kalibutan na, Brad. Wala ko'y laing giantos, maurag yun ni Brad. Kay salamat no sa imong pagpaminaw sa itong programa. Bisan ang estado sa imong kinabuhi og ingon ana amo gyapon na nga girespeto bilang listener dinhi sa atong programa. Og sayod ko nga dugay-dugay na mo ni Brother Libby nagkaamigo. Okay, ato ping basahon ni. Sir, pangutan naman so dili lang una ta ani mag-focus aning kuang kinaa naman tay gi pasaligan nga tubagon nga pangutana karon. Okay, sa dili pa mga kaigsunan mo basa si Brother Libby pod og pipila ka mga text message di sa cellphone. Mas maayo siguro Brother Isaw nga imo usa nang malili diha ang atong monitor aron mahibaluan nato diining dapita o mga nasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Isaw. Okay, salamat Brad John. Well, mga kaigsunan nga tas pagbasa sa mga mensahe nga midangat dinhi sa ato karon nga live broadcast ni nakig-uban kanato si Sister Nona Hani Monterdipunay watching from Aguho dan Bantayan. Okay, salamat hanay sa inyong pagpaminaw diha sa atong programa. Naabaka ni ron og Aguho o naaman siguro ni sa kuan ron sa Kamas, sa Maya daan Bantayan. So thank you kaayo sa pag-view. Minsay mayong gabi ug Sabat din ha Brother Isaw og sa mga listeners aning programa ha. Niapod si Sister Leah Munyes, mayong gabi ug happy Sabat. Niapod si Brother Jared JB Mahipos watching from Bahay Sibunga, lanog-lanog atong sound system diri Brad. Okay, salamat kayo sa inyong paggamit unya kana dili na gyud mo maghuna-huna pa nga unsaon ninyo ng inyong kilid o duol pagsulti kay pinaagi sa atong sa inyong sound system nga naglanog-lanog madungog nila og mabati na nila. So salamat kayo sa inyong participation dinhi sa atong programa unya naghangyo lang po mi nga inyong i-share ang ato nga kuan ang ato nga program aron pod nga inyong mga higalang nga naka-receive sa inyong pag-share mo share pod sila until nga magkatay-katay na gyud nga mapaabot sa ila ang pulong sa Ginoo diha sa ilang mga dalunggan. Thank you so much. Niapod si Brother Ronelo Itang watching from Saudi Arabia, mayong adlaw nga igpapahulay sa tanan mga kaigsunan. Onya nga makanunayong naminaw og nagsunod ning programa maingon sab kaninyo Brother John, Brother Isaw ug Kalibi. God bless sa tanan. Daghang salamat Brother Ronilo. Niapod si Brother Nilon Mahinay, mayong gabi ug happy Sabat sa tanan nga mga igsuon diha kang Kristo. Okay, humanaron ang karon mahuman inyohang wali Brother Nilon. Niapod si Brother Sister Jeannie Rama Fermin watching from Victory. Victory, minapasok Calatrava Negros Occidental. So Brother Ginny, Sister Ginny og ni Brother Ariel, ni Brother Ricardo Encabo, unya ni Brother Luloy, ni Brother Nunoy Solibio Gesternini. Kamong tanan diha sa Victory Church, no? Salamat kayo sa inyong pagsubaybay sa atong programa. Unya kini sila Brother Libby nagmabungaon sa ng ilang crusade. Brother Isaw, hinumdum siguro ka nga gikan ta sa Victory Church palugsong right side
dunay plaza dito, daghantog balay dito ang ilang crusade ug kananang praise the Lord nga dunay mga 20 nga nabautismuhan sa ilahang crusade, no? Salamat kay sa inyo dinha sa Victory Church. Niapod si Brother Nilon Mahinay mayong gabi o gapisabat sa tanan nga mga igsundi kang Kristo. Minsan ni Sister Jeannie Rama Fermin naminaw kami Brad John, Brad Isao, Brad Libby. Hilo ko nila Tanini ni Tononoy Solibio sa ilapod to Ricardo Incabo ni Bibing Incabo mayong gabi sa tanan. Niapod si Sister Chari de la Cruz Nugas mayong gabi ninyo duha. Uncle, we're watching and listening to your program, Uncle. Okay, salamat kayo sa pagpaminaw. Dinhiyasab sa ato nga Pikas Monitor, ato sa nga nakita nga nakig-uban kanato sila si Sister Nisville Villeganas ni Cesario watching from Jinzan, niapod si Sister Erlinda Neri Istaura, Brother Anisito Priscilias, Brother Elmodam Flores, Brother Roy Nimel, niapod si Anikazor Jersky Almonicar, niapod si Brother Ronaldo Vragat, Brother Basilio Notarion Jr., niapod si Ma'am Jing Oslington watching from Australia, niapod si Sister Elinita Utid, niapod si Sister Chari de la Cruz Nugas, niapod si Brother Edelberto Higante Sumalinog, niapod si Sister Analisa Lipon og si Brother William E.D. So mao ni atong nakita mga kaigsunan og makiglahan nga nagsunod og nagsubaybay sa ato nga live broadcast, and ato sabihin no nga i-great og happy birthday kang Pastor Jomar Compuesto nga nag-birthday rong adlaw, Brother John, Brother Libby. Ay, Pastor Jomar, happy birthday. Gikan gyud diri namo sa Jesus is a Hope. Hope nga God will bless you. Well, wala naman tayo nakita pang mga mensahe nga nadugang ang panahon ako ihatag da kanang Brother John. Okay, Brother Libby, na kay basahon dia Brother Libby. Wala ato ta mga higala sa pangutana ni Brother Efren Boscaino. So Brother Efren, thank you so much. Unya sorry lang gyud ha nga wa nako ma-satisfy gyud ka, wa nako masulit ang tanan nimo nga mga text tungod kay nakapus nako sa oras. Pero manghinaot ko nga niya naminaw mo ron uban sa imuhang pamilya, uban sa imong ugangan o sa imong igagaw nga kinsa ning igagaw nga ang gisgutan nimo sa atong text si kanana ang Roland. So hope nga niya naminaw mo ron. Ato ning basahon no ni kanana ang Brother Efren Boscaino. Hello po sir, Efren Boscaino ni. Dugay naming naminaw sa inyong programa. Mag-real talk mag-real talk ta ha. Asa mangyoy importante ninyo ang pagtuo kang Kristo o ang kasuguan? Okay, daghang salamat Brother Efren Boscaino, no? Kini ang salamat sa inyong pagpaminaw. Dugay namong naminaw matud pa nimo nga mag-real talk ta ha. Asa mangyoy importante sa inyo ang pagtuo kang Kristo o ang kasuguan? Okay, daghang kaayong salamat kinini ang Brother Efren Boscaino, no? Sa imong pangutana dinhi. Very nice ang imuhang pangutana. Nalahi na lang sad ang pormada pero ang tinuod paggasulti kining mga puntuha, kining mga senaryoha sa makadaghan na giding higayon nag-abot dinhi sa atong programa. Pero lagi tungod kay naa pa man gihapon hangtod karon magpabilin nga magpangutana, malahi-lahi man ang arrangement sa pangutana pero the same matter gyud gihapon. Morning dunay uban nga dili kaayo mahangpan og masabtan ang atong proseso sa programa. Anay nagreklamo sige balik-balik ha. Okay, di bali na lang nga nabalik-balik ni kay kamatuoran man kaysa nagsigbalik-balik unya tradisyon ra. Kana mo'y dako nga problema. Brother Efren Boscaino, among gipasalamatan kining imuha nga text dire. Kining imong gingon asa magi importante gyud sa amo ang pagtuo kang Kristo o ang kasuguan. Kining duha Brother Efren, ang pagtuo kang Kristo ug ang kasuguan importante gyud ni sa amo. Importante ni sa amo.
Tungod kay duna manggoy uban ron nga nag-angkon nga sila nagtuo diha kang Kristo pero wa na sila magsunod sa kasuguan. Wa na magsunod. Mauna nga ang ilang mga panghuna-huna tungod kay pagtuo na lang kang Kristo, dili na sila mosunod sa kasuguan. Pero kahibaw baka brother e friend, kung unsa gyud ang importanteng lintunganay ngano nga ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nagsunod sa kasuguan, unang-una sumala sa gihisgutan ni Kristo. Atong basahon dinhi sa Juan kapitulo 14 versikulo 15, nagingon, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. So sa mga rason ug katarungan, ngano nga kining duha importante, unang-una ang pagtuo kang Kristo importante na, ug ang pagsunod diha kang Kristo importante gihapon. Busa kining duha gyud mo'y importante para namo, ang pagtuo kang Kristo ug ang pagsunod sa kasuguan. Kay mo na imong pangutana. Unang-una, si Kristo lagi namulong siya, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Karon, kung atong tan-awon dinhi, si Kristo di ay dunay sugo. Karon kay duna may sugo si Kristo, nasayod ba mo, brother e friend, kung unsa ning sugua ang sugo ni Kristo? Kini bang mga sugua nga sugo ni Kristo nalahi ba sa mga sugo nga gisgutan diha sa daang tugon? Wala. O gunya, kung ato nga tan-awon, sumala sa Roma 3:31. Kining Roma, unang libro sa 14 ka mga libro nga nasulat ni Apostol Pablo, ug nasayod ta nga kini si Apostol Pablo before sa iyang kinabuhi nga nahimo siyang magtotoo, kini siya'y nahimong maglulutos sa mga tumuluo ngadto kang Kristo. So sa laktod nga pagkasulti sa sinugdanan, kun ang mga taong nagtuo nangalagad kang Kristo sa hustong pagpangalagad sa unang panahon, ginalutos, mahitabo sabna sa atong kapanahonan karon pagalutoson. Karon ni ay gisulti ni Kristo, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Busa tungod sa among gugma diha kang Kristo, nagsunod mi sa sugo. O pamatii kini ang Roma 3:31. Nag-ingon si San Pablo, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, hinunoa wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Si San Pablo ang nagsulti niana. Si San Pablo gihapon ang namulong sumala sa 6:14 sa nahaunang Timoteo. Nag-ingon siya nga, busa ako magatugon kaninyo nga inyong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Busa ingon niya anak, kaimportante ang kasuguan diha sa pagtuo kang Kristo. Kay ang kasuguan matud pa nga gibungkag banato ang kasuguan tungod sa magpagtuo, hinuno wala gayud, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Busa diha sa pagtuo, naagyapon ang kasuguan, kini mo'y among gidapigan ug importante gyud, brother e friend Boscaino. Sumala sa Galacia kapitulo 3 versikulo 24, nagsulti nga ang kasuguan nahimong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron ta pakamatarungon sa atong pagtuo. Busa kanang inyong mga pagtuo nga wa nay pagsunod sa kasuguan, wa mo matarong ana. Kay ang kasuguan nahimong atong magtatagad ug mag-agak ngadto kang Kristo aron ta pakamatarungon sa pagtuo. Kanang inyong pagtuo dili gyud na tarong ngano man wa mo magsunod sa kasuguan. Kung ato ganing basahon ang gipamulong ni Kristo sumala sa Juan kapitulo 15 versikulo 10, nag-ingon siya dinhi, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, maingon nga gituman ko ang sugo sa akong amahan, og nagapabilin ako dihay siyang gugma. Ang tao diay nga nagtuman sa kasuguan, nagpabilin diha sa gugma ni Kristo, kay ang gugma mauman ang katumanan sa kasuguan. Sumala sa Roma kapitulo 13 versikulo 8 ngadto sa 10. Karon kini bang mga pangatarungan sa uban nga wala tay labot ni ana, kanang mga butanga, mga kaigsunan, mga bunga na lang na sa ilang pagdudipinsa, pagtabon-tabon sa ilang pagsupak diha sa kasuguan. Ayaw kalimot nga si Kristo, nag-ingon si Kristo, kung nahigugma mo nako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Dan ato kunong klaruhon, kanang napulo ka sugo, gigsugo bagod na ni Kristo, nga sundon og tumanon sa tao, kay
naarabagi katarungan sa uban nga wa gid kunoy makatuman ni ana. Unya nag-challenge gani nga ikaw wa gid naggimik-gimik, wa gid naggimok-gimok. Karon si Kristo namulong siya nga kung nahigugma mo nako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Nan gisugo ba ni Kristo nga ang tao magsunod diha sa napulo ka sugo? Yes, nagsugo oy. Ha, busa ka nang giingon ninyo nga asa may importante gyud sa inyo mag-real talk ta. Ha, kanang ang pagtuo kang Kristo o ang kasuguan. Kung atong basahon dinhi sumala sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 18 hangtod sa 21 ato kuno ning basahon unya pamalandunga kuno ninyo ni pag-ayo kung tinibay mga butanga napahaom ba sa kabubuton sa Ginoo o wala. Kay ngo si Kristo gituma, maingon nga gituma ninyo akong mga sugo og ako nagatuman sa sugo sa amahan. Busa na nagsulti man si Kristo ani sumala sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 18 hangtod sa 21 dinhi sa The Living Bible. English manib na may mga bata nga naminaw karon ato na lang gyud ning hapitan pod sa pagbisaya o paghuman. Nagingon dinhi once a Jewish religious leader asked him this question. Usa ka pangulo sa mga relihiyon nangutana kaniya mahitungod niini nga pangutana. God sir, tanawa maayong magtutudlo. God sir, timan-in ninyo mga kaigsuonan. Si Kristo gitawag kanag the great master, the great teacher, o kon good teacher, good sir. Ha? Mo ni ang pangutana nga si Kristo mo'y maayong magtutudlo. The great master. Busa ang maayong magtutudlo unsa may iyang gitudlo atong padayon nagbasa. Naging dinhi, what shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron ko makasulod sa gingharian sa langit. Unya niya gitubag ni Kristo. Do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang napamalandong sa imong pag-ingon kana pagtawag kanako nga ako maayo? Jesus asked him. Si Jesus nangutana kaniya. Only God is truly good and no one else. Ang Dios ra gyud mo'y maayo ug wa nay lain. Tungod ni ana mga kaigsunan, ayaw gid paghuna-huna nga ikaw maayo ka, maing laki ka, ngilngig ka na. Kay nag-ingon si Kristo nga matud pa ni Kristo, only God is truly good and no one else. Na may uban gud mo ingon nga kuno sila lalom og pagpanabot. Ingon ni ana ba kangilngig ang pag-ila niya sa ihang salabutan. May 5 ka buok Biblia pero maglisod ganis usa ka teksto ang 5 na noon ka Biblia. Unya kun atong basahon dinhi padayon ta nagingon. But as to your question apan may tungod sa imong pangutana, you know what the 10 commandments say? Nasayod ka ba og unsay giingon na pulo ka sugo? Don't commit adultery. Dili ka unsa man manapaw. Mao na nga kung duna may mga bana o mga asawa, lalaki nga nanapaw, bunga na o resulta na sa mga magtutudlo diha sa simbahan nga wa na ang kasuguan. Wa na tay labot ana. Munay ila. Muna nga magbantay mo sa mga gwapa o gwapo mga asawa bana kay nganuman kanang mga taong way kasuguan na delikado og ismiring huyo ng inyong bana o asawa. Nagingon din daw siya not kabit adultery. Don't murder. Unya kining hisgutan dinhi mga sugo manidihas na pulo kasugos da ang tugon. Meaning nga ang kasuguan sa Dios dihas da ang tugon nag-exist na daan panahon ni Kristo. Nag-exist gihapon. Kini ang gipanghisgutan asa man dining mga sugo ato amnis na pulo ka sugo, dili ka manapaw, dili ka magpatay, don't murder. Muna nga kamo dinha maniid mo sa inyohang nailhan na himamat nga tao. Pag tao gani nga nagtudlo na ngawa na ang kasuguan, bantayan ninyo na kay nganuman sigurado na lang gyud nga mupatay gyud na kay wa man na magsunod sa kasuguan. Mo nag-ingo dinhi nga matud pa don't murder, don't steal. Muna kanang inyong mga kwarta dinha ampingi na nganuman tungod kay wa na sila'y sugo ay mangawat na. Sunod, don't lie. Muna magbantay mo sa mga taong mga bakakon. Mo ni. Unya, di ba ni mga suguan na asda ang tugon?
Unya nag-exist paghapon dinis bagong tugon. Nagingon diri, honor your parents. Tahura ang imong mga ginikanan. Dili ba naa ni tanan diha sa napulo ka sugo sa daang tugon? Unya nganong yano-yanuhon raman ninyo sa pag-ingon, wa na lang ng sugo kay pagtuo na lang kang Kristo. Si Kristo ang atong gituhuan, nagtudlo nga tumanon ang kasuguan. Kita hinuong nagtuo kang Kristo, dili mo tuman. Mo nang giingon ni Kristo, Mateo 24:4, magbantay mo nga walay magpasalaag ninyo. Pagpahisalaag ka ng mga taong nagtudlo, nga mo'y nakatumas kasuguan, ipadayon na itong basa, nagyan din ni, and so on, og uban pa, nan karon ni asa ingo dinis 21. The man replied, no? Ang tao tubag. The man replied, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Ako ning gibantayan kining mga suga sukad pa sa akong pagkabatanon. Tanawa sa akong pagkabata. Gibantayan ng tanan. Moingon mong way nakatuman, ni am lagi di nakatuman kay ang tanan iya mang gibantayan. Unya sukad pa sa iyang pagkabata. So ang pangutana karon nimo, Brother Efren Buscaino, asa may importante na mo ang pagtuo kang Kristo pagsunod sa kasuguan, kanang duha pulos na importante. Kay dili man na pwede ning tuo lang kang Kristo pero wa sad ka magsunod sa kasuguan. Unya si Kristo ba nga ato nga gisunod ug atong gituon, nagsunod kana nagtuman sa kasuguan. Busa kon atong tan-aw ni ay mga taong gipangutana sa atong Ginoo, dili hinuon ni gi-address sa tanan kundi ngadto sa mga tao nagsigig ampog Ginoo pero wa mosunod sa gisugos Ginoo. Lucas 6:46, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo apan dili mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Maunay pangutana sa Ginoo. Sa laktod nga pagkasulti pag makakita mog sikta o pundok nga wa na magsunod sa kasuguan, mauni ang gipasabot sa balaang kasulatan ng Juan 2:4, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniyang kamaturan. Kanang punduka, kanang sikta, kanang kawana, bakakon kana ug walay kamaturan, busa magbantay ta nga dili ta mahisalaag. Si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatinaw niining mga puntuha sa pangutana ni Brother Efren Buscaino. So nag-real talk gid ko dire, Brother Efren. Hope nga naminaw mo diha unya. Malipay ko nga igabot na ko sa balay kini akong cellphone ako maningi tan-awon ma-receive na ko ang imuhang reaksyon mahitungod sa imong pangutana nga gitubag karon. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John sa dili patamuhatag og dugang pagpasabot sa pangutana. Ato sa nimbasahon ang mga mensaheng napuno dinhiya sa ato nga live broadcast. Niya si Brother Mark Christian Ferrarin Gloria. Ang iyang mensahe. Mayong gabi ninyo tulo diha Brother Isaw, Ya John og Ya Levi. Happy Sabbath watching from Kayam gikan sa Gloria Family og Kamansilis Church. Kumusta lang pod ko Lula Julita Tagalog og Hesta Family og si Hudo Family og dako kayo og malipay kay nidawat na sila sa Santos nga bautismo, sila Kuya Epen Hesta og Kuya Ben si Hudo. Okay, usana sa ako gyud nga gipasalamatan diha sa Ginoo, no, nga ang bana ni Sister Belen uban pa sa mga kaigsunan nga nag-decide pa bautismuhan na gyud. So Brad, congratulations. May the Lord God bless you. Nihapod si Sister Erlinda Neris Taura. Happy Sabbath to all sa inyo diha tulo sir. Ingon man usab sa tanang naminaw og mitan-aw karon sa tanang mga Adventist diha sa Matag Opliti Church. Nila usab ni Tio Maki og Tia Pidya Coro nga kada gabi naminaw diha sa inyong programa. Niapod si Sister Chel Notario Aragon, mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Libby Berdisaw. Happy Sabbath sa inyo diha sa station naminaw na pod mi karon sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa Berdisaw. God bless sa tanan. Niapod si Brother Christian Gisando. Happy Sabbath ninyo Brad from Christian Gisando from Camotes. Salamat yung pagpaminaw no sa tanang mga taga Camotes. Mayngon man sab ninyo din ha Brother Christian. Niapod si Sister Gilentero. Niapod si Sister Remy ni Cesario Villanueva watching from Masbate City. Happy Sabbath. Niapod si Sister Lynn of Korea. Happy Sabbath sa tanang SDE ug sa inyo mga brothers ug Kuya June.
Niapod si Brother Milo G. Silasol. Good eves Kapaglaom. Happy Sabbath to all. Niapod si Kapaglaom Arski Busiso. Normal na isugo pero ang ikapulo para sa Israel. Busa bakak lang ang pagpanudlo sa mga pastor nga dili muhatag og tithes kawatan dakong pangilad. Kinsay nag-text ani? Comment man ni Brother John ni Okay, kung unsa ang napulo ka sugo para lang sa Israel. Israel. Busa Okay. bakak kuno. Oh, bakak. Ato lang ning entertinon o gamay. Balansiha kuno brad kung ang napulo ka sugo para lang sa Israel. Sa pag-ingon sa napulo ka sugo, dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka manapaw, di ka magsaksig bakak. Kay para raman ni didto sa Israel, kung mahitabo dinis atong dunay makapatay, makapangawat, sa imong huna-huna dili ka adakpon sa pulis. Kay didto raman na sa Israel. Tithes. Didto raman na sa Israel. Pamalando nga pag-ayo. Unang-una mahitungod anang gisgutan nimong tithes. Sa Levitico 27:30 ang ikapulo mo'y butang nga balaan alang kang Hiyuba. Og unya imo nang gisayt ang ikapulo nga iya man as Ginoo ang ato pag-uli ra diha. Ang Malakyas 3:8 ngadto 10 makapangawat baday ang tao sa Dios bisan paniana kamo nangawat kanako ug ang tibuok kalibutan. Ani ngon unsaon namo ang pagpangawat kanimo sa mga ikapulo ug sa mga halad. So giakyos gisultis Biblia ang tao nga di naghatag sa ikapulo kawatan. Sumala sa nang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto 10 wala may makasulod sa gingharian sa langit. Busa usa lang kabutang makababag nimo ang pagkadalo nimo paghatag sa ikapulo nga iya as Ginoo. Og unya ang pagsupak nimo sa napulo kasugo kay matud pa nimo tandaan nimo didto ra na sa Israel. Tandaan nimo na nga ang kasuguan kung imong basahon ang Ecclesiastes 12:13 nagingon kini maong katapusan sa tanang butang ang tanan na dungog na kahadluki ang Dios ug bantay iyang masugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Tao kapod ang Israel tao sad ang katungdanan sa tao ang pagbantay sa sugo. Ayaw kalimot gyud nga ang sugo dili ni kay didto lang sa Israel. Basa ng Juan 8:60-61 Unang Hari 8:60-61 ang kasuguan alang sa tibuok kalibutan sa tanang katawhan. Basahan na. Busa kanang imong doktrina nga bakak di ay ang pagsunod sa napulo kasugo kay didto ra sa Israel, ikaw ang namakak wa kay kamaturan og bakakon kay siya magingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa sugo kini siya bakakon o wala niyang kamaturan. Ang Biblia nagpatunay, nagpamatud bakakon ka ug wala kay kamaturan, meaning wala kay Kristo. So di nako ma-entertain og dugay ning imo dining reaksyon ug kanang giingon nimong bakak nimbalik sa imo nga ikaw ang bakakon. Salamat. Niapod si Sister Anita Cabaluna Clavis. Good evening, Brother John, Brother Libby, and Brother Isao. Happy Sabbath. Niapod si Brother Ron Adlay Fahilan. Iyahang mensahe. Happy Sabbath mga kapatid. God bless sa inyo. Team sa Jesus is our hope. Oy, pastor. Asa magkaroon, pastor? Miss you na gyud in town. Hope nga okay ra gyud ka diha nya. Kumusta man pila ka simbahan sa imong distrito imong gidala karon? Thank you, pastor. Niapod si Brother Jake Sumalinog. Happy Sabbath mga brother. Niapod si Brother Elbisito Peritos. Good evening ninyo, Brad Oy. John, Brad Libby, Brad Isaw. Happy Sabbath sa tanan, labi na sa mga nagtanaw karon. Atong amigong guwapo nga way paglubad. So Brother Elvis, salamat gyud kaayo. Niapod si Ma'am Narcipi Pilayo Ideloberio watching from Guadalupe ata ni ron. Guadalupe, Ma'am Nars, Bugo. kumusta mo diha ni Pastor Hill? Thank you ma'am sa pag-view ma'am ha. Ang Ginoo magapanalangin ninyo anya. Salamat nga si pastor na balhin man tuod og lain distrito pero kadikit ra gihapon mi ninyo di kay mi tantong mingawon sa inyo ha ma'am kay naadto pas pastor Slayo. Panagsara mi magkita unya ikaw hinuon pirmi kay di man ka mairog na ara magyukadinha pero thank you so much sa inyong pag-view sa ato nga programa. Niapod si Brother Dudes Nugas. Mayong gabi ninyo, Brad John, Brad Isaw ug Uncle Libby. Naminaw na pod mi diri sa inyong programa.
niapod si Brother Rufino Moreno, niapod si Brother Eddie Layos, good PM Kalibi, o Kuya John Bardisao. Happy Sabbath sa tanan, God bless. Morning mga minsay nga napuno mga kaigsunan sa itong live broadcast. Dahil nga to tas paghatag o padayong pagtubag sa pangutana nga nasugdan nagpagtubag. Yung introduction, mag-real talk daw ta. Asa may mas Asa may importante sa inyo ang pagtuo kang Kristo o ang kasuguan? Okay, salamat Brad John. So kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan, asa may mas importante ang pagtuo kang Kristo or ang pagsunod sa kasuguan? Ingon ani magid ni. Gihuna-huna sa kadaghanan mga kaigsunan ug mga kiglaan nga diha sa pagtuo kang Kristo dili na kinahanglan ang pagsunod ug pagbantay sa kasuguan sa Dios. Mao ni ang ilang paghuna-huna. Pero sultian mo namo dinhias kanginan ang prinsipyo ug pagtulon-an nga gitudlo sa balaan nga kasulatan. Ang pagsunod ug pagtuman sa kasuguan sa Dios mao'y pagpakita nga ikaw mituo kang Kristo Hesus. Akong sublion, mga kaigsunan ug mga kiglan, ang pagsunod ug pagtuman sa kasuguan sa Dios mao'y pagpakita nga ikaw mituo kang Kristo Hesus. Ang programa sa Jesus is Our Hope wala mag-promote nga okay na nga dili na ta kinahanglan mo sunod og motumas kasuguan sa Dios sa diha nga motuo ta kang Kristo. Kun dili ang gipromote dinhiya sa Jesus is a Hope sa ato nga programa, kung kita dunay pagtuo ngadto sa Dios, kung kita nagatuo kang Kristo, gikinahanglan sundon og tumanon nato ang sugo sa Dios. Ngano man, kung ato nga lantawon ug susihon, kanang gisulti ni Kristo ba kung paladman nato pag-ayo mga kaigsunan sa Juan 14:15 ingon si Kristo, kung kamo nahigugma kanako gikinahanglan inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Kung imo nang paladman, masabot na nato mga kaigsunan og makiglaan nga kana bang gisgutan pod nga kung kamo nagatuo kanako kinahanglan inyong pagatumanon ang akong mga sugo. So kung imo nga lantawon ug susiyon mga kaigsunan ug makiglaan, diha sa paghigugma, diha sa pagtuo kang Kristo, gikinahanglan mga kaigsunan nga ato kining pamatud-an pinaagi sa atong pagsunod ug pagtuman sa iyang mga kasuguan. Nasayod ba mo nga ang gisgutan sa Santiago mga kaigsunan kapitulo 2 kung ato ning lantawon ug susiyon? Ingon ani, kay kasagaran natong mga tao karon naggunit sa prinsipyo nga bahalag dili na mutuman sa sugo basta kay mituo kang Kristo. Pero kining paghuna-una og prinsipyo mga kaigsunan sayop ba yan nganong nakaingon tag sayop niya. Kung atong basahon ang gitudlo sa Biblia, ang gitudlo sa Biblia nag-ingon Santiago kapitulo 2 versikulo 17, kung ato nga tanaw nag-ingon, sa ingon usab niya na ang pagtuo patay kung kini walay binuhatan. Aron nga mas masabtan pag nato atong basahong bersikulo 20 nag-ingon, apan o taong kulang-kulang buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan. Kung imong lantawon og susihon, paladman nimo pagsabot, palabdan nimo pagsabot ang gisgutan sa balaan nga kasulatan. Kung kita nga tao dunay pagtuo ngadto sa Dios, apan wala kini buhat mga kaigsunan og mga kaiglan, kini patay og walay kapuslanan. So sama nga kaagi mga kaigsunan og mga kaiglan, kung kita karon nga tao nagatuo kang Kristo, nagatuo sa Dios, gikinahanglan atong pamatud-an sa atong binahatan pinaagi sa pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios. Ingon ana mga kaigsunan og makiglan, ang insakto nga prinsipyo nga gitudlo sa balaan nga kasulatan, dili kay kung mutuo ka kang Kristo, dili na kinahanglan ang pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios. Hinuon kung ikaw tinuod nga nagatuo kang Kristo, gikinahanglan pamatud-an tani pinaagi sa pagsunod sa kasuguan sa Dios mga kaigsuunan og mga kiglan. Asa nga kasuguan?
ang kasuguan kaniadto nga gisunod o gituman sa mga Israelita, mga kaigsunan ug makiglan, mao ra gihapon ang kasuguan karon nga gikinahanglan usab atong sundon og tumanon. Sumala pas gibasa ka ganiyan ni Brother John didtuan na sulat sa The Living Bible nga sa Lucas kapitulo 18 hanggang 21, mga kaigsunan ug makiglan, si Kristo na nagpanudlo sumala o gikan sa napulo ka mga sugo. So pasabot, mga kaigsunan ug makiglan, nga ang kasuguan kaniadto nga gituman sa mga Israelita padayon nga gitudlo ni Kristo sa pagpasunod og pagtuman. Ug dili lang kay si Kristo ra ang nagtudlo nini, mismo ang mga tinun-an ni Kristo, si Apostol Pablo, mga kaigsunan ug makiglan, nagtudlo sa maura gyapong kasuguan na nga kasuguan nga gikan sa napulo ka sugo nga may gibantayan og gisunod sa mga Israelita kaniadto, mga kaigsunan ug makiglan. Ngani kung atong lantawon ug basahon niya, kung basahon nato ang Roma kapitulo 13 bersikulo 8, mga kaigsunan ug makiglaan ngadto sa 9, kung ato ning padayonon ingon ani ang gisgutan ni Apostol Pablo. Ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa gawa sa paghigugmaay ang usa sa usa, kay ang nagahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Remember, kung atong padayon ng 9 nagingon, ang mga sugo nga nagaingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog, og ang bisan unsa pa nga sugo kini nalangkob niining mga pulunga nga nagaingon, higugmaa ang imong silingan, ingon nga imong kaugalingon. Kanang gisgutan ni Apostol Pablo, mga kaigsunan ug makiglaan, sugo kana gikan didtua sa napulo ka sugo nga gikutlo ni Apostol Pablo nga siya nagpapasantop kung unsaon nato paghigugma ang atong isigkatawo. Kay nakabantay mo ang napulo ka sugo, mga kaigsunan, dunay porsyon nga gisgutan gugma ngadto sa Dios o gugma nato ngadto sa isigkatawo, mga kaigsunan ug makiglan. So kung imong makita, kung ato nga susihon ni excess ang pagpanudlo sa napulo ka sugo nga gikinahanglan atong sundon og tumanon panahon ni Kristo og panahon sa mga tinun-an ni Kristo, mga kaigsunan og makiglaan. Kung sa ilang panahon padayon ang pagtudlo o pagpasunod nini, mismo manusab sa atong kapanahonan karon padayon gyapon ang pagpanudlo sa pagsunod og pagtuman niini, mga kaigsunan og makiglaan. Now unsay may tabo sa ato nga kinabuhi, kung gunitan nato ang prinsipyo nga dili na kinahanglan mosunod og motuman sa kasuguan sa Dios, ang importante nagatuo kang Kristo, ang mahitabo, mga kaigsunan ug makiglan, dili mahimo nga mahalayo ang atong kaugalingon sa prinsipyo ug pagtulon-an nga iya nga gigunitan sa yawa. Naibalo ba mo, mga kaigsunan ug makiglan, nga ang yawa nagatuo kang Kristo, nagatuo sa Dios, pero ang yawa wala mosunod og motuman sa kasuguan sa Dios. Now, kung sa ato apod nga kinabuhi kita mutuo kang Kristo, mutuo sa Dios, pero wa ta mosunod og motuman sa kasuguan sa Dios, aw nahimo na hinuon nga classmate kauban ta sa yawa, mga kaigsunan og makiglan. Kay nga naman ang una nga nagunit og nagtukod sa pagtulunan og prinsipyo nga motuo sa Dios, motuo kang Kristo, apan dili mosunod og motuman sa kasuguan sa Dios, ang yawa, mga kaigsunan og makiglan. Kung kitang tao mosunod og motuman ining pagtulunan og prinsipyo ha, ang nahitabo, mga kaigsunan og makiglan, kita nahimo nga iya nga tinun-an, iya nga sakop sa yawa, mga kaigsunan og makiglan. Nya mosugotan niya na, mga kaigsunan ug makiglan, muna natong ampo ngadto sa Ginoo, muna natong pagpangalagad sa Ginoo, pero ang hitabo iya ra day gihapon ta sa kaaway sa Ginoo. Aron dili ta maiya nga kaaway sa Ginoo, mga kaigsunan ug makiglan, sa ato nga pagsimba ug pagdaig pagampo sa Ginoo, sa ato nga pagtuo ug pag-ila ngadto sa Dios, gikinahanglan usab nga ubanan nato sa atong binuhatan pinaagi sa pagsunod ug pagtuman sa kasuguan sa Dios. Alang sa paghatag og dugang pang pagpasabot sa pangutana, mga kaigsunan ug makiglan, ang panahon akong ihatag kang Brother Libby Claves. Hello. Okay, daghang salamat Brother Isao. Salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi
ang pangutana naghisgot og asa man kunoy importante na to. Magipangutana kami man rin mga SDA, asa may importante sa Seventh-day Adventist, ang pagtuo o ang pagtuman sa kasuguan. So gipapili mi diri. Ang among piliyon higala ang duha gyud. Dili kay usa lang pilion. Kag maingon ming importante ang pagtuo, ang kasuguan di importante, di mo na mahimo. Ang pagtuo importante sa tao nga nag-alagad si Ginoo. Nga naman, kay ang tao higala, maluwas man pinagis pagtuon pagluwas nimo ni Ginoos kung wa kay pagtuo niya. Ang kasuguan importante ba? O importante na ang kasuguan kay muna ebidensya sa imong tinuod nga pagtuo ngadto kang Kristo. Ning tuo og kaniya. Unya di ka mutuo siyang sugo. Siya may nagsulti, nagtudlo ba rin siyang supaka kung sugo. Nagtuo man ta niya. Sumutuo ta sa iyang gisulti. Unsa may gisulti ni Ginoos? Sama siyang gisulti sa Lucas 18 og 20 sa The Living Bible mahigala. Unsa may gisulti ni Ginoos? Nagsulti ba siya nga di na tumanon ang sugo? Paminawa ato ning basahon mahigala ang Luke chapter 18 anya verse 18 and 20. Ako basaw na sa English ni nato basahon. Ingon niya itong mabasa. Once a Jewish religious leader asked him this question. Good sir, what shall I do to get to heaven? Ang ato yung Ginoo mismo gipangutana. O niya, nagtuo ra ba ta kang Ginoos? Kaya di ra ba ta maluwas o di ta mutuo niya? So gikinahanglan mutuo ta niya o ang gipangutana sa Ginoos sa usa ka relihiyosong pangulo o ang pangutana mauni maayong magtutudlo. Unsay akong buhaton aron ako makaadto sa langit? So kini tawhana nagtuo na sa Ginoo. Kay ngano nindool man siya, yung gani siya maayong magtutudlo. So nahibaw siya kinsa si Kristo, maayong magtutudlo og si Kristo nagtulos kamatuoran, gipangutanan niya unsa gitubag ni Ginoos. Ingon siya nga maayong magtutudlo. Unsa may akong buhaton aron ko makaadto sa langit? Ang tubag ni Ginoos manigion sa bersikulo 20. Do you realize what you are seeing when you call me God? Jesus asked him, only God is truly God and no one else. Manigigon niya sa versikulo 19. Ang 20, unsay gisulti niya sa 20, gaingon siya, but as to your question, you know what the 10 commandments, 10 commandments, pulo kasugo. You know what the 10 commandments say. Nahibaw kag unsay gisultis na po kasugo. Ang pangutana, unsay akong buhaton aron ko makaadto sa langit? Ang tubag ni Ginoos, nahibaw kabaya og unsay gisulti sa napulo kasugo. Unya ningon si Ginoos, don't commit adultery. O sa niana, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, don't steal, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura ang imong ginikanan ug ang uban pa. Mao itubag ni Ginoos, unsay buhaton sa tao aron makaadto sa langit, kay kining tawhana nakita na Ginoos nga nagtuo niya. Ang tubag ni Ginoos, tumana ang sugo. Karon kay gisulti man na niya. Aniya kita di ta mutuo. Kag di ta mutuman sa sugo, nagpasabot nga wa tay pagtuo kaniya. So uban gyud na siya. Ning tuo kaniya, ning tuo pugas iyang gisulti. Ingon siya tumanon ang sugo. Ug ari ka magbasa sa Mateo 5:17-18. Nagingon pagid si Ginoos, may pagtuogot niya. O sa may gisulti niya nga angay na tuntuhan. Ingon siya nga, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ko aron sa pagbungkag sa kasuguan.
Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman. So alang nato nga may pagtuo nga to kang Kristo, gisultihan ta niya nga wa siya ninganis kalibutan aron bungkagon, aron gubon ang kasuguan. Ingon siya sa versikulo 18, sa pagkatinuod sultihan ko kamo, samtang magalungtad pa ang langit og ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Di ba? Importante ang kasuguan. Ang nagsulti ana ang atong gituhuan nga maos Kristo. Nya dira ba ta maluwas og di ta moto kang Kristo? Kay sa atong basa sa Juan 3:16, atong basa diya bisan kinsa nga musalig motuo kaniya, dili malaglag kundi may kinabuhi way katapusan. Mituo man ta niya, misalig man ta niya. Unya di nato tuhuan ning gisulti niya nga matod pa niya nga way sayloan sa kasuguan. Sa ato pa tumanon yun ang kasuguan, kay matod pa sa Lucas 16:17, mas masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa wad-ag kahulugan ang usa ka tulpok sa kasuguan. Kisa nagsulti na si Ginusos gyapon nag-ingon siyang sayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa mawad-ag kahulugan usa ka tulpok sa kasuguan. Sa ato pa importante gihapon ang kasuguan higala. So para namo dinhi, asay importante pagtuo ang kasuguan, importante ng pagtuo higala, importante ang kasuguan. Ang kasuguan nga mao kini makita nga ebidensya nga ikaw adunay pagtuo ngadto kang Kristo. Tanaw na gud si San Pablo, siyang sumari nga pangunahuna sa 3:31 sa Roma, ingon siya, gibungkag ba natong kasuguan tungod sa atong pagtuo? Palayo ha kana, ato hinuong ipabarog ang kasuguan. Muna yung sakto higala. So importanteng pagtuo, importanteng kasuguan. Sa dihang nato pagtuo, di nato bungkagon ang sugo. Muna yung Pablo, o niya, ato ding bungkagon ang sugo, atong wagtangon sugo kay natas pagtuo. Yung Pablo, palayo na, ato hinuong ipabarog ang kasuguan, mga higala. So importante nga naman, kay kundili ni tumanon sa tao nga dunay pagtuo ngadto kang Kristo, muna gingon sa unang Juan 2:4, bakakon ka ng tawhana og wala kaniya ang kamaturan. Nakaila ka, wa ka nagtuman sugo, bakakon, wa ang kamaturan. Munang sa atong mabasa, sa last na lang dinhi, sa Pinadiyag 14, versikulo 12, busa kamo, ingon din nga, busa kamo nga mga katawhan sa Dios, nga nagatuman sa iyang mga sugo og nagtuo kang Hesus kinahanglan nga magmaynantuson kamo. Tiyo na klaro gid nagtuman sa mga sugo sa Dios og nagtuo kang Hesus. Tuman yun. Okay, wa naman tayo time. Akong ibalik ang panahon ni Brother Isao. Salamat, Brother Libby. Manghigala walang tayo igo nga panahon sa dili pa hingpit tapuso ng atong programa niya ang atong closing song, may ngaman ang atong closing prayer. Mga higala, mag-ampo kita. Silimbahon og maluluyon na mga Diyos na ka sa trono sa tasan sa langit. Dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin ni ang tanan ng mga nagapaminaw, dadas kahayag sa kamaturan sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat maghatag magtubag sa imong pagampo. Pagadawato na kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Mga higala, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kahanginan. Brother Isao dito, Brother Libby Clavis, ug niining inyong ubos gigalag igsuon, Brother June dito, magaingon sa inyo. Mayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.